Mismong si Bishop Juan de Dios Pueblos ang nanguna sa misa sa lungsod sa Carmen sa adlaw sa inaugurasyon sa Gambalay sa munisipyo. Gibasbasan ang Gambalay. Sa unang andana nahimutang ang assessor's office. Sa entrance tunga sa Gambalay makita ang hagdanan paingon sa ikatulong andana. Mga hayag nga chandelier ang musugat sa imong pagsaka sa hagdanan. Sir, nalipay jud mi og maayo. Nalipay jud mig dako nga nakita na mo karon ang kausaban sa lungsod sa Carmen. So sa mga trabahante o yung sa mga katawhan. Bag-o sa pananaw ang gawas nga disenyo sa Gambalay. Sa sulod murakag naasahaw ang nga hotel. Kung naitulo ka opisina dinhi sa ikaduhang andana sa bagong munisipyo sa Carmen, sa ikatulong andana nahimutang ang opisina sa mayor. At bang sa mayor's office, nahimutang ang opisina sa Chief of Staff o Personal's Office. Tinuod nga dakong kalainan karon ang bagong Gambalay sa munisipyo Itandi kaniadto. Sa impormasyon, 3 million pesos ang nahulam sa panggamhanang lokal aron dugangan ang pondo pagtukod sa bagong Gambalay. Rog Cultura, Patrol sa Caraga.